kabuhay kay Kangkang. Abi na mo siopaw, bi. Ayaw! Ihatas ko na. Gabito na lang halin. Dili ako aman ni. Kuha na ninyo o kuha na. Abi mo siopaw. Ayaw lagi. Okay ka? Kanang salamat kayo ha. Wala magbunahalin sa kanting. Kanang gusto sa nila ay dogon nga dito sa nila na ko. Naka siya pa. Kanang aris ako ha. Uli na ko. Ingon sila, mahadlok daw sila nga mawala ang ilahang forever. Mao na nga ilaha kining bantayan permi ug dili sila gusto mahilayo sa usag-usa. My putak! Ako din si Lily. Lily Chan. Section red. Section yellow man ka, di ba? Oo, taga section yellow ko. Ako di si Arman. Arman Soriano. Salamat day gahapon ha. Uy, sa pa yan. Salamat dahil sa siopaw gahapon ha. Lami kayo ang siopaw. Ganahan man kog siopaw pero wala man gud may kwarta ikapalit gud niya. Maglaway ako sa kantin ba. Imo day na. Karon pa ko. Mantog day sige mong storya sa in charge ha. Mao di ay kay bata pa kayo ka nakanegosyo na ka. Pero kay gitagaan ko nimong siopaw, nakakaunog gid ko. Lami kay ang bola-bola. Salamat kay ha. Sige mo, sud na ko. Ka-cute sad nimo mo pahiyom uy. Bagay kay sa imongan, Lily. Lily Chan. Cute sad kay tanangon imong buhok. Anya. Lily. Lily. Lain kayo paminawan ba? Pero ganahan kay kunin mo. Tanaw na ako, friendly kayo ka. Kanang iniguman klase ba? Pwede ta. Kuyog og paniud to. Sige. Ato alam ko sa akong klase. So before the Spaniards had arrived in Philippines, China came first but not second for them. Chinese came with their laws made for Spain and province. But at the time, there was no money. How did the Chinese and Filipinos live? Anyone?
are using chopsticks. Wilma Dacwa and Rowena Rivas and Sandra Sanchez, Tomorrow na Amoy Group Project. Inyong leader kay si Elizabeth Chan. Lili, sige na ba? Kuyog na mo. Kadyo, kadyo kayo. Excited pa kami ni Rowena Lili kay mga libre si Wilma. Sunod na lang, Sandra. Kamu nilang Wilma o Rowena. Okay, fine. Kung mausagoy mo huna-huna, apas lang na mo ha. Ah, sige. Bye! Bye-bye! Tara na girls! Bye! Bye, Lily! Give her a reason to believe in life and destiny. Dreaming of stars, a fantasy. Well, he got everything a heart needs for merry me's. Living a simple life, Arman! there is all Kao! he need. Well, he got more than ordinary, and today will be the day. Na. Sige na ba? Padi-di pa dyan ni siya, uy. Sige na ba? Sige na, good. Awara. Padi-di pa dyan na siya. No, budlat ay. Ka-cute gini mo ay. Lili, nakuha na mo application form sa scholarship program nga imo nang kuhaon pag college nimo. Ha? Papa, nga naman. Amin ako nagsabot na ta, nga mutabang ko ninyo ni mama sa Shumayan. Og abri sa taog sa restaurant. Lily, tuman na lang sa amo ni Papa nimo. Pa, kang atsing man na ninyo gusto mahitabo. Wala na si Achi nimo. Ni kuyog sa iyong uyab nga way ayo. Ni tawag og suwat wala. Wag ko hibaw og asa na to siya. Pa, Para na sa din si mo kaugmaon. Gusto sa mong Papa na ikaw na lang ang mukuha sa maong nga kurso. Aron sad na ay kapasigarbo si Papa sa atong pamilya. pa. Maay magunang nakin humang kurso. Kami kong mama nimo wa mi na humang kurso. Easy, hola.
Kay baw ka, no? Sukad-sukad. Magsunod ra ko sa gusto ni mama ug papa. Pero dili man sila ingon nga istrikto na ko. Ang ako ganing lola o lolo sa side ni papa di ganahan sa ako mama. Kay lagi dili insik. Mao to ni palayo silang duha. Unya akong ate. Gasunod ra sad sa isulti nila. Gusto sa ako mama o papa nga mo take ko og scholarship program para abroad. Akong mama, major sa una sa pamilya sa akong papa. Niya, pagka mabdos niya, ipalaya siya sa asawa sa akong papa. Giyatagan man siya og kwarta pero wala man magsustento karon. Gusto na ako tawagan ng akong papa para mga og tabang para sa akong mama ba. Kay masakit to na baya siya niya. Galisod na sad siya og panglaba. Mao to tabangan jud nako akong mama. Pero nagproblema man sad ko. Makaskwela pa ba ko i-college ba? Gusto nta ako makatrabaho unya wala man siya modawat nako. Unta makasabot ka sa akong gibati pero okay lang. Unta makasabot sad ka nga swerte gyapon ka kay ikaw na kay mama o papa ba. Unya para ra man sad na sa imong kaugmaon ng ilang gusto, dili. Basta pili no naala nga nara ko permi para nimo. Nya naka sa akong kasing-kasing. Ayo ka bala ka naalan sad nga magsigitag ko yung permi. Hala, nagbandal-bandal mog si Mang dira. Hala mo diha, nagbandal-bandal na sad mog si Mang. Inyo dyan ang sungugon si Arman o si Lily. Kamu dyan mga bata mo, nagpabadlong jud mo. Bisan na, niingon si Rowena nga nag-apel mo og suwat dito. Yung kay gisuwatan si Mang. Gaha mo dyan na sumugon si Lili. Mo dyan mo. Si Mang. Tan-awara, wa ko kasabot ninyong mga bataan mo. Anong tawagon dyan ninyong si Mang? Wala ko daw. Pero na ba ito labi ito? Usa ka babae dito. Babadlong ninyo good. Unsa og nga nang sungogon man ninyo sila og si Mang? Unsa man ang si Mang? Kuan mi si Lily kay incheck niya si Arman kay Sige, adto lang ta sa principal's office. Ato karon Sunday ha. Birthday na ko. Mo ni ato. 4 p.m. Ha? Ato bo. Oh, kana. Gwapo na kay Kadong. I-greet lang niya ako ni Lily og happy birthday ha.
If the stars don't come out tonight, would you believe at the back of the clouds they're just there? If it rains down instead, would you believe it's just something for the pain? Does it wash away the you cold? Or the meaning just left untold? If I sing this song again, would you believe that it's been written for you? When it starts to fade away, all that I know that it hurts. Paasa kayo ka. Naghuwat ko nimo. Ingon-ingon pa ka nga moadto ka niya. Wala day ka didto. Lily, sorry kayo ha. Wala ako kadto sa iyong birthday. Hello? Kamusta si... Okay naman siya. Dear Lily, happy birthday! Salamat kayo kay nahimutang friends. Gusto ko makahibalo ka nga special kayo ka sa ako. I always want you to be happy. But if you're sad, just close your eyes and think of the place where you want to be. I'm always here for you no matter what. To protect you and to fight for you. Happy birthday! Love, Arman. Ang laman ng isipan ko noon, kakayanin ko kayang nag-iisa na ngayon, iniwan na ako ng tadhana. Di na muling naramdaman ang
ganun kalayo at sa pangarap kong ito, ako ngayon'y di nasusuko upang ako'y di na malilito. At nang maranasan ko ang may pakpak na kahit minsan. Nilimot na ang kahapon nagdaan. Lumilipas din pala sa haba ng panahon, binigyang lakas ang puso't isip ko. Ngayon ay sinimulang nangarap at ipinangakong ito ay gagawin. Susubukan pagkat ito ngayon'y aking naririnig. Gusto ko sana lumipad kahit di ganun kalayo at sa pangarap kong ito, ako ngayon'y di na susuko upang ako'y di na malilito. At ang maranasan ko ang may pagpag na kahit minsan, ito'y maririnig at mapatunayan pagkat sigaw nito'y aking naririnig. Gusto ko sanang lumipad kahit di ganun kalayo at sa pangarap kong ito, ako ngayon'y di na susuko upang ako'y di na malilito. At nang maranasan ko ang may pagpag na kahit minsan. Arman Soriano, isuwat diri sa blackboard.
Kaya dapat gud unta ipasunod na nako siya sa apelyido siyang papa. Pero naman gud problema sa asawa sa iyang papa. So ako na lang apelyido akong padala. So Ginoo na lang mahibaw namo kung sa gani ko na lang padako niya. Ipadala na lang di ay nila ang kwarta. Mao lagi ta, pero wala man gud sila salig namo. Nga namo, sumadto na lamig Manila. Para adto na lang. Dito siya para ma-monitor nila ang kanang kwarta, ang gasto. So kinsa na lang di ay ang kulang anang clearance. Ikaw na lang gyud, ma'am. Ay, ako na lang di ay sige. Single pa ka, ma'am? Yes, ma'am. Ay sus po, nakakita ra kas imong forever. Charot, ikaw gyud, ma'am. Sige, thank you kayo. So, ma'am, amping-amping lang jud mo, ma'am, ha? Bisag ingon ana na si Arman. Buutan jud baya kay na si Arman diri, ma'am. Bisag ingon ana na siya. Buutan jud kay na siya, ma'am. Uy, salamat kay sa imong pagsabot niya, teacher. Sige, adto lang ta sa principal. Maon na, papirmahin na lang dito tapos ayo-ayo mo dito ni Arman, ma'am, ha? O, sige. Bye, Lily! Lily, sorry kayo pero kinahanglan mong ginamo ni mama mo ato sa Manila sa akong papa. Isag dili ko ganahan kay wala sad ko makauyon sa pamilya niya pero wala ko'y mabuhat. Kinahanglan sad magpatambal ni mama dito gud o gusto ni papa adto na lang sad kumustorya. Ayaw ka bala. Magsige ko padala suwat nimo. I promise. Di na to putlon ato communication. Arman. Lain na ni mo, eh. Dear Lily, kumusta naman ka diha? Nakasugod na ko diri sa akong eskwelahan. Mauman gihapon, walay nausab. Wala gihapoy makig-amigo nako. Mas maayo kadtong gakuyog pa ta diha kay dungan ta man niudto. Maglakaw pa dulong uli. Magtuon sa library. Gipa-check up nako sa akong papa. Ingon man ang doktor, wala pa'y kasiguruhan ma-okay ko. Pero katong sabot natong duha nga magtuon ta og ASL para inig magkita ta balik, dili na ka magsigi paabot sa akong suwat para magkaistorya ta permi. Lily, I miss you. Kung pwede lang ko makabalik diha sa Cebu karon dayon, buhaton nako. Pero kay balo ko nga magkita ra ta balik. Basta salig lang nako. Balikan ta ka. I love you, Lily. Love, Arman. Dear Arman, nadawat na ko imong suwat. Malipayon kayo ko nga okay mo ni mama nimo diha. Oo di ay nagsugod na ko og tuon sa ASL. Kay gusto na ko magsige ta og storya. Makalingaw man di ay ang ASL.
Lahi ra siya sa kanang mag-istoryang ang tao. Naapo di ay lain nga istoryahay bisag dili gamito ng baba. I miss you too. Please take care of yourself always. Loving you more forever, Lily. Gasige ang padadanay na mugsuwat ni Arman. Usay every week, every 2 weeks. Sige ko padala niya. Pero usa ka adlaw, nahimo once a month na lang magpadala si Arman. Hangtod sa nihunong siya padala sa ugsuwat. He got everything a heart and needs for Mary means. Living a simple life with her is all he needs. Oh, he got more. Hello? Lily, asa naman ka? Nanami ni Sandra ug Rowena diri sa coffee shop. Dili lagi ko pwede, nagtuon ko karon good. Okay, kung mao na ang way para makalimtan nimo si Sian Lee. Go girl. Bagay sila atong cheap girl nga si Andrea. Ay, sorry sir, wrong room. Adlaw-adlaw akong may numdaman. Sige, bye. Kalipay tang walay kahuman. Kanimo dughan ko, luwas sa bukton mo. Sa kagabi una kong mainutukan. Unsay sayop ko na usad kining tanan. Kanimo dughan ko, gipalaan mo. Kanimo ulipong kanimo. Paglaong ko pagkatasan, iyang ko sa kahitasan. Ibalik lang ang ikaw. Paging Dr. Elizabeth Chan. Please proceed to the emergency room. Can I help you? Arman? Looking back, those days seems like forever. See your smile just when I realize that you are mine. Just as you told Giunsa nimo pagkahibaw ug asa ko? even in my cloudy days, I don't care if it is right. Kay mao maningon nimo nako sa una nga magkat-on kog ASL sign language. Kabalo ba ka daghan kayo nang hitabo so kada tong gibiyaan ko nimo?
Nibalhin mi sa ako ang family. Dili na tinuod. Lily? Sa ido lang mis mama ni mo, anak. Nahadlo kami ni Papa nimo nga maparehas ka sa imong atse. Nga nagigtaban sa iyang uyab. Nagpadala sa iyahang gibati sa iyang kasing-kasing. Gusto lang namang mahimong mahayag imong kaugmaon. Wala na yung nisalig na ako. Sukan-sukan. Nagsige ko promise ninyo. Nga dili ito mo biyaan di sa magkinaunsa pa. Dili ko parehas ni Achi. Pero nga noon yung magitago ang mga suwat ni Arman. Lily, anak, huna-huna kung asa ka karon. Nanawan, na anak kay natiwas. Na kay ikapasigarbo. Pasaylo alam ni anak. Karon nga nagbakita na magbalik ni Arman. Di na mo mangilabot si mama ni mo. Ang love story naman ni Arman, para nako, dili man tragic. Wala palang gyud mauso ang social media atong panahon na. Kung nauso na ang social media pag high school na mo, it's gonna be a different love story. Pero okay naman. Kesa nahitabo na mong duha, na-test ang faith na mo para sa usag-usa. Past is past. Pero kung si Arman na akong balikan, wa ko'y kahadlukan. Arman, si Lily ni. Na ako diri sa Don Sergio, makita ta please. Magulat ko nimo. I still love you.
malilito at nang maranasan ko ang may pakpak na kahit minsan. Gusto ko sana lumipat kahit di ganon kalayo at sa pangarap kong ito ako ngayon di na susuko upang ako'y di na malilito at ang maranasan ko ang may pagpag nga kahit minsan ito'y maririnig at mapatunayan pagkat sigaw nito'y aking naririnig. Gusto ko sanang lumipat kahit di ganon kalayo at sa pangarap kong ito ako ngayon di na susuko upang ako'y di na malilito at nang maranasan ko ang may pagpag na kahit minsan. Agatha? Agatha? Dali na. That's enough na. Daddy, can I play with the sun? Okay. Ingon sila, mahadlok daw sila nga mawala ang ilang forever. Mauna, nga ila kining bantayan permi. Og dili sila gusto mahilayo sa usag-usa. Ang love story namo ni Lily, para nako dili man tragic. Wala pa lang gyud mauso ang social media atong panahona. Pero okay ra. Kay natas ang among love og faith sa usag-usa.